Hmm. Sige, hotdan eh. Di na ka? Di naman siya. Ako lang ni ihatag sa manok. Sa manok na lang ni ako ihatag. Ha. Magsamo ka naman hinulagi diha. Para naman as manok. Di na makakamkaon. Nagbisyo manon ka. Kandeng. Sige mukaon ka Mimi. Pulaan na. Kurek tik-tik. Di na makakamkaon. Manok na lang na. Ay sa muka ang manok. Kay mukaon na siya. Tanang yun. Kaon na hinoon siya Iyang pakanon ka. Hindi li. Nya karon kaon na hinoon siya. Nga ako nang gihatag sa manok. Kamaom kang magunat si me. Ora to mga kaibigan. Subscribe, like, share, and comments. Bye-bye. Pahungit di siya. Di siya di mukaon og siya ra. Sa pasilan. May pagkaarte. May kandinga. Isa pa tik-tik. Kaya ato ning kuhaan kay magpahungit di siya. Mukaon diha tik-tik. Ako pa rin hungitan ring kanding. Mime. Hoy, Mime. Nawa. Pabadlong na po siya. Mag-usik-usik naman ang taan niya ay. Nawa mga kaibigan. Pahungit lagi siya. Usik-usik na lang hinoon eh. Anak gid siya sa ako ang kamot mukaon jud. Gusto niya nga ang kapayas. Pila akong kamot ha. Sige, sakto na. Bye-bye. Ang mga manok na pod. Bahinon lang. Ikaw adto na kanini sa imuha nga payag. Uli na dito Mimi, kay man nakagkaon sa kapayas. Doy, musaka naman po siguro ni Rostaas ron. Abli dito. Awan nyo mga kaibigan, hingsunod po siya. Hoy, uli na dito si muhang payag, oy. Saan ba ning kandinga? Musaka ka nga rin balay. Mga kaibigan, doon na lang kayo siya sa pultahan. Tanaw kayo.